Allah. Uy, Bawi. Ano? uy, hala, tansa. Ano ma? Ito sa tanin niyo, upang mo kapayas ba? Parang natay balunong sa dagat. Asa man po, dali ka manguha. Malapit. Ay, tama. Ilari dyan. Tara, sige. Hindi ako kapansin. Ito, tara, dali. Balay nila dyan. Ayo, dyan. Dyan. Nagro yung asawa diri. Ay, naamon na si auntie, oh. Nakita yun. Te, pwede may mangayog kapayas? Kuha lang mo. Tamo nilang kapayas ko, dagko. Ano no? Mangita ko, sungkit, mangita ko. Sige, pagkuha ko ng pawik. Ito na ng pawik. Ano, sudalan ko. Tara, ano to, kuglan? Pagdali ba? Dali ba, oy? Wala! Dakuha, oy! Hinog pa, Chud. Tara, kadako. Talawa o, dapo kaya akong gipili, hinog-hinog pag yun. Sige na, dali na. Pilian pa yun. Dako pa yung kay gikuha. Tay sabit. Ay. Ini ni Maria, 2,000 daw ka. Ikang daw. Oh, 2,000 rabi to katika. Sugda na nato ron ka. Sige, ikaw una ihat pa. 1, 2, 3, 4. 5, 6, 7, 8, 9, 10. 301, 302, 303, 304, 305. Tay sabit. Kapuya na gihap eh. Baklay, Ikaw na po ihap kinarabi. Sige. 306 na, 306. 306. 307, 308, 310, 311, 312, 313, 702, 703, 704. Alam, ako diri. Mao ni akong giingon ninyo nga agtibungoy, river ninyo. Tanawa ninyong sapa. Gani na ako. Gali dito. Gani na gali na ilulaban. Dari malabhan. Makikita nyo kayo. Kaayo. 706, 707, 708. Kinaawa mo sa Santa Maria. Ulitin mo sa balak ako. Masok na. Rana, kawa na sa kanan. Dali. Lawa na ko na iyak ko. Pila na. Ikaw 1,100 na ron. Ako na iyak. Sige. 1,101, 102, 103. Dili na tayo magyapi-apo. Ikampo na makubihat. Wala pa mangyapon na abot. Hapit na kay 2,000 gani. Wanay na. Ang kulungan Maria. Buros mo lagi manggahan. Kulungan naman ni diri. Shortcut man ang atong giagian. Murang dali kaayot ta. Hapit na kayo. Hapit naman. Nakaanhin na ba ako diri ano? Pagdali na mo. Pag abot nato ninyo ha. Ligo lang ta ninyo. Alam mo. Awa! Nakita ninyo, oh? Dagoy po lang po! Bawi! Awa ninyo ang dagat, bilog kaayo! Taob ba siguro ron? Dili ka magpalalom ha, kay basid malumos ka sa Ano, batas bubya ka kayo. Panubo pa ka ng tilo! Kabalo ka na eh! Tara na! Allah! Awa, guwapo kaayo ang yun! Kaayo! Yun, hindi Isa. Upahaway sa to, kay Gabi, binaklayan na to. Baka Gani, ikaw na ito yung bakit to away! Mapo kay tubig sa dagat, no? Paway sa tawid, kay Gabi, binaklayan. Ingong ka Maria, 2,000, abot na ta. Na 4,000 man gani, 4,500. Namali kay ko ba? Namali kay layo-layo ko lang katulad tuon. Rara, nagtuog di ang mama Yung na. mama ro nga nag-group activity pa. Alam lang ko sa itong alay ko. Dili mo magsabo. Ako po ba kay pag may balo ang ako mama, mabuhiro lang jud ko. Ikaw hiro ba ang solo? Ayaw, sudong pawis. Sumbong ka mo. Ikaw Ay, batay po ka mo papadyo kay. Tagay kong saging. Ay, batay po ka mo papadyo kay ang imuang bakal dito wala pa nimo na to. Buo na lang ko ang Dili ka maligo ta ninyo. buo na lang ko yung kuan. Maligo ta kay para mangulit ta dayon ba?